Grabe kainit. Grabe kainit. What is up guys? Medyo tagay-tagay na dyan, naka-vlog na no. Grabe inita karong adlaw. If I'm not mistaken, mga nasa abot na tag 40 degrees ang weather there is at Davao. And this time, this will be the first vlog nga gamit na to ang atuang sariling microphone, sariling camera. Padulong ta karon sa Crocodile Park kay maglaag-laag ta. It's a Sunday. Wala ko naka-rides karon kay ang atuang budget sa gas kay di makaya pang rides mo, pang city na lang yun, palaag na lang yun dito sa city no. Ngita sa tagpagasan kay 1 bar na lang ko. For today's video, nakay kauban ako kung kuya unya at doon ako sa silang balay kay ganahan po daw siya mo adto sa Crocodile Park. Magsabay may padulong dito doon sinadri liga, hindi na ako liga bisod for kong sabong. So going back, hopefully ano si tawag din sa tawagan makakuan ta, pulang tag big bike atong video. So yeah, nakita na ko silang post kay na ay XSR 700 ba to or 900 na new gen. Yan apoy Transalp, ambot kung mahal yun na silang mga demo bike nila. But yeah, let's get it on. Kaya sa Phoenix 64 gihapon, pero sige na lang, okay na na. So nakabagas na ta 250 3.88 liters. Okay na siguro na, pang city lang. So para magway gidungag. So karon padulong ta sa may Matina. Padulong ta sa may Matina kay sundoon ako akong kuya. Magsabay may at to Croc Park. Lain ba kayong panahon karon kay holiday baka nang init kayo. Nya mo kalit ragulan. Lain guys paminaw. Yung mula na po gani karong hapon dagum-daguman. Nagayan ako wala kaagad rin nga dalan. Usually manggot kung magawas ko dito nga dalan pa diversion jud ko ana. Pero this time since apply atong adtuan, shortcut na lang ta sa Pangkal sa may Central Park. Central Park ba tama ba? Central Park. Dalan rin. Tingala siguro itong naka-pick up na. Uy, yung big bike mo kalitra mag-rev mo dyan na kung kaulawan ba kanang mo rev gani ka. Kaya malangan di man kabalo ang driver na nagpabumba nag-request og bumba ang nasa likod. Ang may solusyon na pwede na lang nato na ako na gupo sa yung Hilux I like the color. Oh
Same sila color. Kani diri siya una po maglagod gyud ko aning dalanan ni kay kada siguro mga 10 meters nay humps. Murag di ka ganahan ni pa drive ba. Asa ka ni tela kuya kalimot mo ba ni? Mo man tingali ni. Tama ni. Ang ako ang baby brother na motor. Gwapo ka na yung kuan guys, yung MT-15 kay ang iyang ganahan man gud ani kay murag di ba master of torque man ang MT kani kay murag nahimo na siya master of touring. Kumpara nimo sa mo mabara pud bayag barog. Ang iyahala ang ibot nga gitaas niya ang ligid 80 na ang sidewall ani sa ligid but nga niya crash guard kanang windscreen niya of course auxiliary di mo wala then top box na ba siya handguard. Wapo ba ya dual sport na ligid mas ganahan ko sa tinuod lang guys komportable kay ni siya i-drive kumpara ani komportable pa mo noon ang MT-03 pero ang siguro kulang lang gid anig no kay ang kani siguro pabot nga ni siya foam so yeah wala siya. So, padulong na mi. Padulong na mi. At may Rock Park. Uban ako akong kuya. Anyways, going back sa akong giingon ganyan guys. Kana MT-15 bot na MT-15 sa akong kuya. Natambay na sa ako for 4 months ata. So of course, mas tipid man dyan ang MT-15. Tinuod lang kumpara ni mo ani mas tipid din siya sa gas. Ang MT-03 kay kusog kay mo kaunog gas ang MT-03. The MT-03 sure kung naakay kaya nga tao why not pwede kay ni siya sa imo. Problema man god pat yun kani sa gas. Ang ginaingon nila ani na maintenance sa kan kaning MT-03 kay alo big bike na dako kay nag-maintenance sa tinuod lang guys dili man kumpara nimo ana mga siguro what 10 to 20% increase in terms of cost and maintenance pat yun kaaning motoran ni sa gas consumption niya sa tinuod lang. Gwapo ba ang MT-03 pang daily? Definitely makaingon ko definitely. Oh GS if dili nimo i-consider or dili kaayo sakit sa imuha ang gas consumption. Ang gas consumption ani guys kay ang gas consumption sa MT-15 natunga. Kung dili ka mag waswas ani nga motor makaya nimo og siguro 22, 23 pero of course mag-vary ang kuan lahi gyud ang city drive ug long drive. Believe it or not mas kusog mo kaon, correct me if I'm wrong ha, mas kusog mo kaon ang kapag slow traffic kay constant ka on off ka sa iyang silinyador. Kumpara sa long ride dili kayo gamay ra gyud imong input kung cruising ka sa long ride malamang. Pero kung waswasan ka sa long ride, dira, lahi na po ang kasturya. And that is only comparing it sa ihang baby brother na si MT-15 which is makakuha ko ana motora na nagamit na ako ng kapila na ako ka time sa gamit na makakuha ko og around 40 to 45 kilometers per liter as opposed sa kani 20 to 21 ana average 20 to 21. So kung nagtipid ka malamang okay na ning 150 sa tinuod lang okay na ang 150. Kung wala kay mga kauban nga uy sa man nag-bolt man kung wala kay mga kauban nga barkada na naka big bike ako na amang gug ko
Mas prefer na ako na mukuha man lang ka anywhere na 300 or 400cc kung makaya nimo. Pero of course, magdepende ultimately sa budget na, no? Pwede ni ba ingnon, ganahan ko 300, ganahan ko 200, inana. Pero it all comes down to the budget. Pila ang budget na makaya sa imong bulsa. Dili na po dapat nimo huna-hunaon ang ma-afford ba nako ni nga motor. Ang full question ana is, ma-afford ba nimo ang motor pati ang iyang maintenance throughout its lifetime? Kaya to be honest guys, mautong ra ang presyo. So kung wala mo na kabalo, second hand ni siya nga motor. Pero karon, since dagan kog mga upgrades, dagan kog ganahan paliton, mga inahinana, dili maglisod jud ko og apa sa gas niya. Okay ba ang MT-03? Depende na gid na. Like most na motor, depende na gid na. Pero kung ay may MT-15 atong storyahan, okay jud ang MT-15. Kung na kayo makita na second hand, go. Na low mileage niya, kabalo kang alaga kayo. Guys, walay problema sa pagpalit og second hand nga motor. Just make sure lang yun na check tanan ang imong kailangan. Just make sure nga healthy ang motor. Kung ganahan ka, low mileage, mga nasa 10 to 20k. 20k medyo taas-taas na ng kanina. Kanya ako nakuha na ko ni siya og nasertihan jud ko ani. Nasertihan jud ko ani kuan. Kuha na ko ni siya og 6,700 around anak nga odo niya karon anak ko sa 19. Ang brand new price dahil sa MT-03 guys, to tell you, dili jud siya worth it. Dili jud siya worth it. Ang brand new price, if I'm not mistaken, 270 kapin. Ang introductory price ani sa una 254 kana okay pa. Pero karon na nitaas og 20k, mahal na jud kay siya. Nganong mahal kay siya? Well, tanawon na to ang iyang competitors, especially karon na market. Grabe ang market karon sa kanina kategory, sa 300 to 400 category. Unahaw na to ang CF Moto. Chinese CF Moto, inana. Tinuod lang guys, gwapo jud kayo ang quality sa CF Moto. Personally for me, and I think by the papers, ang CF Moto ang pinaka gwapo na Chinese brand. If sila ay 450 SR, NK 450, and to i-judge nimo ang ilang presyo, gamay na lang jud kaayo ang difference sa MT-03 ug sa ilahang mga unit. Number 2 reason pod nga nung makaingon ko nga kuan mahal siya is halos wala siya tech guys. Outdated kay siya kumpara sa iyang mga competitors. Ang nahalang aning MT-03 kay dual channel ABS, mao lang. Other than that, walay traction control, dili TFT ang display, although wala ko'y problema ana. Dili mo po kay ko iruan ang TFT display. Basta ako makitaan na ako'y makitaan nga information. Pero of course ang information diri kay basic lang, and basically maura na, walay traction control or anything. Walay medium mode, di ka makakonect, walay bluetooth, whatever ang kailangan nimo. Dagan na kay competitors na near lang sa iyang price, og kung ganahan jud kag performance, daghan jud kaayo nga gamay na lang og ligas na pwede nimo mapalit kung brand new. Brand new, di yun ako ma-recommend ang MT-03 kung brand new. Pero second hand, go! Daghan na kay MT-03 na baligya karon. I don't know sa ubang lugar, pero sa Davao daghan na kaayo. Kapuya rin si vlog, no? Nauga na akong baba ba? Siguro ko giyaw-yaw. So ganun kaniman akong gipalit, di maka na ko ma-recommend. Well, at that time wala pa manggod ang 450 SR. Kanya at that time ora man gyud makaya sa budget. Gaingan ako ganiha, mag-agad ra gyud ta sa budget. Kung napa mo'y ganahan na ipangutana sa ako about regarding sa MT-03, please feel free to comment down below. I am willing to answer everything. Willing ko na matabangan mo para tagaan mo o other opinions. Although I am not here
to persuade you, oh kuhaan ng motor, ayaw ni kuhaan ng motor. Naarag yun na sa inyo kung asa makaya sa inyong budget. Overall ligaw gihapon kay ning MT-03. Wala ko nagyaga-yaga pero lingaw jud gihapon kaayo ang MT-03. Kung adrenaline junkie ka, hilig jud kay kag motor, I could say na pas-pas ni mo ni siya ma-outgrow. Labi na kay mo mga kauban kay big bike mag-rides, matagbaw jud kag piga-piga aning motoran ni. Nakatanawa. Pila pa lang ka minuto guys. Ako, pila pa lang atong gidagan. Tanggal na kwan bar. Animal ning motoran eh.